Daghan og mga kalisdanan ang mga matarong. Ang mga nagmatinud-anon silang pag-alagad sa Ginoo, ang nagmatinud-anon ug naglig-on silang pagtuo ngadto sa Ginoo, daghan kinig mga pagsulay sa kinabuhi. Tistingan ug sulayan gayud ang iyang pagtuo kung unsa kini kadako ngadto sa Ginoo. Apan ang nakanindot ni ng tanan igsuon, bisan daghan tuod nga mga kalisdanan, daghan og mga pagsulay, ang mga matarong, ang nagmatinud-anon ngadto sa Ginoo, mubarog siya nga lig-on. Makalahutay siya tungod kay ang Ginoo dili gayud siya talikdan o dili gayud siya pasagdan. Sa kanunay igsoon ang Ginoo nag-amping sa mga matarong. Sa kanunay igsoon ang Ginoo naglig-on sa mga matarong. Sa kanunay igsoon ang Ginoo naghatag og paglaom sa mga matarong. Nag-uban siya kanunay sa mga matarong. Busa bisag unsay mahitabo sa kinabuhi sa mga matarong, mubarog kini nga lig-on ug makalahutay gayud. Salmo 34, versikulo 19 hangtod sa 20. Daghang kalisdanan ang antuson sa mga matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan nining tanan. Ampingan siya pag-ayo sa Ginoo ug dili siya kabaliag bukog. Ang Ginoo igsuon nag-uban kanunay sa mga matarong. Dili mutugot ang Dios igsuon nga ang mga matarong mahiagom ug dili na gayud makabakon sa mga pagsulay nga moabot sa iyang kinabuhi. Ang Ginoo igsuon sa kanunay gayud nga maghatag og paglaom, maghatag og kalig-on. Sa kanunay igsoon ang Ginoo maghupay sa mga kasing-kasing sa mga matarong. Maghatag kini og kasulbaran ang Ginoo sa mga tawo nga nagbatinud-anon, sa mga tawo nga matarong ug nagsunod kanunay sa kabubuton sa Dios. Busa igsoon sa tanan nga mga kalisdanan sa atong kinabuhi, dili kita angay nga mabalaka. Dili kita angay nga maguol tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga dili kita niya pasagdan sa tanang mga kalisdanan, dili kita biyaan sa Ginoo, dili kita talikdan sa Ginoo, ug ampingan kita niya sa kanunay nga dili gayud kita maunsa ug makabarog kita nga lig-on pinaagi sa Ginoo igsoon. Busa atong lig-onon ang atong pagsalig ug pagampo sa Ginoo tungod kay dili kita niya pasagdan ug talikdan. God bless sa tanan.